Na! Kaya? Saan ba ba? Hoy! Uy! Asam ta mangitag lubi oy. Katul kaya ko lawas. Ay, Asya! Ano man? Sabi, parang dali ito makita. Ari ka? Gi! Gi, asam ba? Yari ko. Babag ka, rin kita kadalig lubi. Kailangan makikita mo ka. Oh, para lubi oh. Asa ba? Asa? Oh, Asa man? kata. Ala ka tumoy, anak. Mangita, taglay ka ng mubo. Okay, di. Di kat ana de. Dili, isa ko anak kay. Di ko kat lagi anak. Tumoy mo na. Lagi mo kita tago. At mo kita ang ngita. Wa may bugbo, tag-as man ni poro. Ako nay tag-as poro. Aw, ikaw lagi kat. Okay. Tuna. Dili mo na mao. Prutas. Kana man ako pangita. Kana ako pangita. Ara chere de protas. Kana. Ikaw ka lubi. O di. Ay, kami makanta. Ay, kami dako. Kata-katul kay oy. Ay, Okay. Uli ka mo na. Kat yan. Oh, ako kat-kat di kakaon. Ako man, kat-kat. Pagdali, dula. Ay, pagdali, mahagbong dito na. Marisi. Marisi bitaw. Pagdali, dula kay. Ala, atay ni taros nag-iirog na. Basta kali na. Yun. Papa kag takong. Pagdali ko, ala. Matay di man tagakat-kat aning buhata kadaghan ba anig ko ano eh. Ay, ate. Atay nang gamay man bunga sa lubi eh. Oh, prutas. Break na, break. Na kinsa may si pangawat basta dali gi mangawat. Masak pa na ako mangawat. Paprito din ako. Oh, wala nagbunga happy. Kinsa man sila. Dangas man kayo. Nam nas lubi kan. Hindi nangawat ang lubi. Sakto din ako ani. Agyanan. Pagdali. Hey. Ala ay dim tagakat-kat ani. Pagdali. Okay. Kita kagat-kat ikat be. Ay, ko na lang din. Na. Kaya? Saan ba ba? Hoy. Uy. Atay. Hoy. Kamu si pangwasang lubi ah. Og kwan gani. Og kwan gani. Nay mga wat mo lubi. Ay pakuyaw kay ngano. Ay, ano mo de? Tanawa. Usa na tani. Nakatagak ni dinamik lang. Oh. Okay na ka dong. Tawa, usa na tani. Ay, alam mo sa bang ako nakasaan na? Ha. Kwarto. Pagmay bisa ka ng kwan. Oh nya. Kahilot. Kana panguha lang mo lubi niya. Kana tanan na diha. Ako na lubi niya. Kuha lang mo. Hoy, ay lang sa ba. Kuha na. Dong. Andun ako dong ha. Yawa po na ako sa muhay. Tukog, tinuot ka na piang. Naelan yung tagiyak. Tama lang tayo. Nagyato mo lang din. Gusto kita tayo nangawat. Tabi na po. Nailan ang tagiyak. Hindi panguha na. Oo. Puti. Ato, balik biskuit ang dins. Dili. Ano saban? Kanang, kuhan mo no.